Ako si Alfie ginaingon ang tao nga mulaban sa sayop, mahimong pareha sila nga nagbuhat og sayop. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo mahikalimtan. Ayun na lang ko ilaw sa amo, Bentot. Ayaw, ayaw, layo pa man ninyo ha, mo'y ragwa pa. Dinhilaw ko, uy, hunong na. Ay. Oy, ay, may ragwa pa. Porbida pa kagkatagliti dahil taon. Tot, utang lang to ha. Pildi man. Huwag ka, uy, saril yan eh mo! Kahap yan, eh. Sa iyo pa ganing buntag, lihiam na yung tagdimalas. Weh! Ay, gamay na lang ang atong bugas nga naa sa bugasan. Moira, dili ba imong turno karong buwana ang pagpalit og usa ka sakong bugas? Ang kang Ellen pa, uy. Ha? Hmm? Si ako. Imo ro nati mo ira, uy. Bago pa gani ko nagpalit og usa ka sakong bugas. Imo intawon turno ati, uy. Ay, nagyahay man mo tudtod. Uy, unsa na ba ata ini? Ay, malas kay ko gabi eh. Ikaw, Len, Nakadaog pero gamay ra. Ikaw sa'y palit og bugas ha. Na, unsa naman taong ka mo ira, uy? Sige na lang, uy. Andi na na magsigigyaw-yaw sa papa. Basig masuko na siya, og mangita asa na atong sweldo. Pero may man ko na makahatod nimo si Bintot ilin. Ansa? Magpuli-puli lang ko nimo si ate nimo Moira. Kasagaran ka down, ni usahay, mabuntagan. Asa man mo anak gikan na ilin? Ay usahay may mo invite ako og party. Ambot lang ko sa ati Moira kung asa na siya gikan anang orasa. Uy, doon na ra ba ito'y silingan nga nakakita nimo? Nga misuroy kuno kas sugalan. Ansa? Kinsa man? Taka lagi na siya tabi. Oh, ay lagas sukugod. Di na tinuod, Alfie, ha. Sukalan ko taon. Ay, magkamao ko ng sugal. Ay, nga dili man. Tahion ako ang baba na nagpatakag sulti diha nimo, ha. Di man ka tinuod. Oh, anong namuha magkagkasuko diha, ha? Ilin? Natog na sa papalinta na. Ayaw sa, mumata pa nagbalik kay mangihi. Ay, nalang ko gawas ha. Ay, dungan na lang ko ta ati Moira. Moira, No, nabunutan ba akong pangan? Uy. Tubaga dayon ati Moira. Ngano pa? Sige pa man sugal sa inyong kwarto. Pag nga na ay, katuog na mo ba? Ilin. Opa! Oo! Aha, kabiyay ni. Nangato na ra ba yun ang akong kamuta? Agwantahan na diha. Malasan ako iya. Sabaan sa kitong naas akong luyugot. Muto nagagimalas ako. Parehas dahi talen. Pakdot ko. Papa sa akong 20K. Ha? 20K ra imo? Ako og yun, 35. No, di ko nagkakwarta. Niloan ko oy. Ha, paita malasa. Tana ay, mamaulit na ta ati Moira. Ay, tana. Ay, may untag na ay nagsanbay sa gawas. Naas bintot. Naa para ba ko'y utang ni Bintot ta? Oh. Speaking of the devil is here. Si Bintot di ay. Ay, yawa jud kay kinatawanan. Katiming yun ko ninyo, ha? Hi, Tot! Ay, ay, ay. Pasakya mi, Tot, bi. Day, may ragwa pa. Porbida. Naro kay may ranan ako, day. Maya sa, day. Bintot, ay. Hmm. Tingban lang gud na ako, Tot. Sige na ko'y 3:00 na sa kadlawon. Oh, mingaw na. Pasakya lang ni Bintot bi. Pero I need cash, man God. Balitaw taon na mo sakay nako. Hmm? Mura man kag dili silingan, Bintot, oy. Silingan bitaw tayo. Pero pag nabuhi ang taon niya ako pagbalhabal taon driver taon. Bayad na yung taon ko ninyo. Kung di mo maluoy na akong na ako yung peskin la tulo kanak. Ha? May mumira dahil kay trabaho mo yan, dagko pa gyud kay mo sweldo. Murag daogan mo na. Be, balatuhi kayo be, pakapin be. Way daog! Oy, Pildi me! Ay, ulo sa Thailand, uy. Mingaw na kay dinhita. Duko na kay ko ate, mo duty pa ko ugma. Bintot, uy. Wag ita pasakis siyang motor. Oo. Eh, mga gwapa! Asa man mo? Sakay mo na mo. Oh. Ano? Hala, hala. Dali, mama, Ate Mira, mga hubog man na. Ahak na ni. Dali, dali. Managat ta. Mamalig ta sa tong agi. Dagan ate! Hoy, hoy! Dagan ate! Kay nanganaog sila sa auto. Ay, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Natabangi yung taon, Miss Ellen. Ipalayo, Miss Disgrasya, Ginoo ko. Ay! Ay! Ellen! Uy, ikaw ba mo? Uy, ikaw ba mo? Tabang! Uy, ini tabang! Tabang! Ah, wala makabati ninyo duha. Kay mingaw na kayo dapita. Dako-dako na kog tinigom, Elin. Magpakasal ta. Alfie, Sige na. Mag 10 years na biyat ang uyab. May trabaho naman ka. May trabaho na sad ko. Pakasal na tang duha. Asawa na tika, Elin. Ubanan ako nimo. Alfie, matuog na tabi. Gikapoy ko sa pag-entertain sa mga bisita ka kanina. Mao ba? Ikapoy ka. Oh, huwag tangon ko nang imong kakapoy, Elin. Alfie, Elin, I love you. Alfie. Elin. Alfie, sa bawa ko'y gana lagi. Di ka makasabot, ana. Oh, Oh, unsa ba? Ay. Daw score sa imong sawa gabi. Lagi oy, bay bintot. Paita. Ay, sus, banga ako be. Ako. Unsa ikaw? Ah, di, score na ko na. Bray. Banga sa limoy. Ay, ambot oy. Oh, may gana si Elin gabi oy. Nagsugo naman ta kog romansa niya pero nasuko mo hinuon. Unsa ba? Unya, moabot man gyud ang higayon nga makascore nas Alfie ni mo, Len. Kay iya na gud kang asawa. Unsa man ako siya sa pagtupag ati Moira kung may paus ang di na ko virgin. Mausap. Ay. Usa na sinungdan, Ellen, nga nakigbuwag ko sa akong uyab. Kay ganahan na po siya nga magminyo mi. Kuyawan po ko nga masayo siya nga dili na po ko virgin. Ay, si Bintot gyud nakaamong nato ti. Kung iya pa unta tang gipasakay sa iyang motor, dili unta ta malugusan sa mga hubog nga mga lalaki. Miss you, Elin. Katog na diha, bi. Animaho kang beer. I miss you. Lagi di man ka makasabot eh. Unsa man ka? Gusto ko makig-sex nimo kay asawa ti ka. Ngano di man ka? Alfie. Unsa man gyud ha? Dili ka? Adto ko ni pabutos laing babae. Ha? Gusto kong mag-sex ta. Gusto kong makaanak tang duha, Elin. Ha? Elin. Elin. Alfie. Tubaga ko! Kinsang lalaki ang nakauna nimo, ha? Kinsa? Wa ko makaila, Alfie. Imposible! Wa ka makaila? Nagpaturja kag laing lalaki? Niya wa ka makaila? Oo, lagi. Wa ko makaila niya. Nila. Ha? Kinsang niya? Kinsang nila? Daghan sila. Gipuli-pulihan mi nila. Oh, ni kinsa? Kaming duha ni Ate Moira. Oo, ako mahibawan, Alfie, uy. Kamo man kunong duha ang gitabangan og rape sa mga hubog ng mga lalaki. Ha? Ate Moira? Pataka lang nas, Ellen. Wa ko mahibawan ang iyang ipanulti, uy, Alfie. Wa! Bisag patsyon pa ko nimo, wa ko mahibawan na. Wa! Ingon ini gyud ining langgam no nga parehas og balahibo. Mag-uban gyud ni sa pagpanglupad. Birds with the same feathers flocks together. Mga ito magkasama ang kaagi ni Alfie dinhining tulumanon. What's the style? Birds with the same feathers flock together is style.